everyone, welcome back to my YouTube channel, and this is Teacher Sheng again. Thank you guys for subscribing my YouTube channel. Daghan kayong salamat ninyo ug katong nag-PM, nag-inquire. I hope nga nakakita na mo og trabaho sa ESL industry. Ayaw lang og give up and kuan lang, laban lang. Pareha bitaw nako sa una daghan kaayo og rejection sa akong application but I never give up. Nangita pa ko o gipa-enhance pa nako ako ang mga videos and ako apong resume. So, kay ang ako ang goal nga work from home ra gyud ko. So, karon guys, kay ang ako ang hisgutan kay ako ang experience sa Bizmates. So, sa sige na ko og ingon, daghan jud og estudyante sa Bizmates, no? Labi na og around 4 AM to 10 AM. Daghan kayo og mosulod dinha, daghan kayo mo-book dinha. And then, tungod lang sa ako ang pagkakuan, akong pagkatanga o pagkaunya-unya kana bitawng attitude nimo usay nga kapuyon ka then mo kag unya na ko mo open sa computer kay kuan lagi kanang layo pa ang time. Sus ko, kay wala man day ko kahibaw or wala pa jud ko nitan-aw sa mga video unsay angay buhaton sa Bizmate. Didiretso ra gyud ko og open sa ako ang slots, didiretso ra kog klase. Wala ko kahibaw di ay nga 30 minutes before your open schedule or open nga slots nga imong gi-open, dapat naa kay i-confirm, naa kay i-click nga I'm ready button. So, sa imong dashboard, mukalit ra na siya og gawas dinha 30 minutes before your time, your schedule. So, guys, wala bitaw na nako gi-confirm ang nahitabo kay gi-block ang ako ang open slots nga walay nag-book nga estudyante. So, I think mga 3 times na gid 'to nahitabo. So, 'pag 3 times guys kay kuan kanang gi-deactivate ang ako ang account. So, bantayanan kaayo, for example, mag-open ka og slots alas 5, so by 4:30, you need to confirm the IRB or the I'm ready button. And then every 5 minutes pud before your class, mugawas na pud na si IRB. So, katong times gyud nga nagpadaghan sa ako ang cancellation kay dapat man i-avoid gyud ang cancellation. Kay katong nag-open ko og alas 4, wala man ko nakamata ato nga time. So, na-cancel tanan akong klase, daghan ra ba kong klase ato. So, ang ako ang cancellation ron tanan guys kay naabot na og 14. Nag-goal na ko sa akong KPI. Anyway, walay monetary deduction, dili didakan ang imuhang sweldo, ari didakan imuhang points. Kana imong points mo na imong i-gain para sa evaluation. And then ma-reset ra sad na siya if makaabot na og 500 imong klase. So paitan ang ni-book nimo or nakandang nimo nga klase 500 na. So ma-reset siya back to zero siya then i-evaluate nila if angay ba ka nga increasean sa imuhang sweldo per hour. So ang starting diri guys kay 140. So 140 ko karon. Every klase nimo is 70. So ang ako ang klase ang ako ang i-open nga slots kay mga 15 ka buok, 12 ka buok. So mapuno gid na siya. Napuno gid na siya then pagkahuman kay na-deactivate ang ako ang account for 2 times kay tungod lagi kay dili na ko ma-confirm ang I'm ready button. So maunay kanang bantayanan kaayo ba. But after 3 days, ila ra sad ibalik. Ila ra sad ibalik ang imong account. So maka-open na sad ka og slots but kuan lagi nag-uol pud ko kay basin lagi og dili na ko ma-renew, gamay na lang kayo ang ako ang KPI. So in just 2 months guys kay ang ako ang nakandak na klase kay almost 200 ka pin na. And then didaka na siya sa katong kuan ako kanang sa na
naa siya'y equivalent ba kung pila na kabuok, and then mao sada ibutang sa imuhang KPI. So KPI is mo na imong points, mo na imong performance, and then mao na i-evaluate if um kuan ba ka ma-increasean ba ka og sweldo. So every 500 nga imuhang makanta klase ma-reset na siya back to zero na sad. So ara ka maningkamot nga wala kay cancellation. So, mao na daghan kay mga bantayanan even though walay deduction sa imong salary but sa imong points ara ka magkuan gyud makuyawan. So, sa akong next video dire, ongoing pa akong pagtan-aw sa mga videos 'no sa Bizmates katong mga rules and regulation and also unsay buhaton. Grabe hapit na ko mag 2 months diri but wala pa nako nahuman gyud ang katong basic nga mga requirements kay kani laging kapuyon ta usahay, morning napuntay trabaho then after kay kuan kanang napuntay trabaho online. So murag kapoy gyud magtan-aw og video but laban lang kay lagi manginabuhi ta. Want to If you want to apply on Bizmates, so just PM me, gaanta mo og link, and then if successful mo, I will guide you sa inyong application sa Bizmates. Kay if successful mo, and then gamit ang ako ang referral, so I will give you koan kanang or I mean magtunga ta sa incentives. Puwede ba na? Oh, kanang if successful lang gyud naay referral, puwede ka mo-refer sa imong friend once nakakuha na ka, nakasugod na ka sa Bizmates 'no. So, mao na if naapoy mo apply, ganahan ko kanang ihatag akong referral, and then if successful ka, I will share my incentives to you. So, thank you so much for watching my video, and again, this is Teacher Sheng. Have a good day and goodbye.